Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Sed Panyawan. Tuluman ang maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Sed Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Sed Panyawan. Hello mga kapanyawan sa kamayng adlaw kaninyong tanan. Welcome sa itong pagpanaguban. Ano na po ng ato ang hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanon hatod ka nato sa mga kabubuton sa Sed Marketing. Ano na po kining atong 10 minutos nga tulumanon karon nga maghatag og impormasyon kaalam mo kahibalo aron na kitang tanan makaangkon sa mas maayong kalawasan. And of course, inubanan gyapon nato ang ato ang partner sa atong health nga maghatag ka natong paghubad sa mga kaayuhan, mga pagtabang makitang tanan maka ila-ila o baka mahubad niya ang mga klase-klaseng mga problema sa panglawas and batagaan taggiya no kung sa itong mga maayong pagabuhaton. Sama sa nandan, Sir John, maayong adlaw di kanimo, sir. Yes, maayong adlaw ni mo Sir Rick no. Tara na ito mga tipabinaw kung sa kamutan. Thank you kayo sa kay gayunan once again nga nagkauban kita. Kay matud pa, Sir John, nagtaas ang mga problema karon sa mga kaigsunan nato. Ilabi na gyud kining pagsaka sa sugar level. Magali kay ang tuang Sed Marketing kay nakaangkon og pagtubag niya na basta diabetes gali ang problema igsuon, ang pagtubag niya na kining ginatawag natong Sed Panyawan Plus Mangustin. Kay ang mangustin ug ang panyawan nga herbal agimugna ginagtuyo sa Sed Marketing para makatabang sa mga diabetiko natong mga kaigsunan. Mao nang karong adlaw pagaisgutan nato kining usa sa mga matang sa problema no sa ato ang panglawas. Kining ginatawag nato, Sir John, nga insulin resistance. Usa kani ka metabolic nga kondisyon diin ang selula sa ato ang lawas no. Sa ato mga kaunuran, sa tambok nato o baka sa ato mga atay dili na mutubag og tarong sa insulin no og dili makasuyop og glucose nga gikan sa atong mga dugo or kini ginatawag natong asukar. Meaning to say nga aduna nay problema no ang sobrang asukar sa atong lawas. Dili na niya o kibali ang atong insulin, dili niya na mapugnan ang pagsobra sa asukar sa atong kalawasan. Kini mapugos ang atuang pancreas nga maghimog daghang insulin aron na makatabang kini sa glucose ug makasulod kini sa mga selula. Ang problema mga igalaigson kung sulabihan na kay kadaghan, no daghan kaayo ang problema nga posibleng mahitabo kanato. Ilabi na gyud kaning mulaging giningon nga pagtaas ato ang sugar level. Sir John, karong adlaw pag-isgutan nato una ang kining ginatawag nato nga problema sa pagtaas sa sugar level sa lawas. Una atong isgutan na unsa man day nang ginatawag natong insulin resistance. Nganong mo resist ang ato ang lawas sa insulin nga supposedly dapat ang insulin di ba mutabang man na siya para pagpugong sa pagtaas sa sugar level. Ato kunong ipahibalo or ipaila-ila sa atong mga kaigsuunan kung unsa ning insulin, unsa ning siya nga klaseng kanang ginatawag natong hormones sa atong lawas ug nganong sahay mahimo mang resistant ang atong kalawasan niini. Sir John, go ahead. Kaya Sir Rick no, ang insulin, Sir Rick, is normal na siya nga hormone sa lawas no. So importante kay na siya din sa katong pagkontrolar sa level sa sugar no sa ato ang blood. Ang trabaho ni ana is katong mo ni siya itigsilhig no kung adunay ubay-ubay dagantag nakaon karon paningudto katong sugar no na kung na-convert na siya into glucose. Ang katong glucose ato na nga nagluto-luto din na sa tuang bloodstream no nga kaunon sa tong unod. Pag aduna gani sobra ni ana no kay kamay-lamay kaon sa tong unod no kung trabaho na pag at rest no at rest meaning kanang wala kay ginabuhat. So kanang sobrang sugar moingon ang utok nato sa pancreas na pancreas pag release na og insulin. So kanang insulin hormone na siya na gikan sa pancreas nga which ang trabaho niya na katong pagsilhig no paghipo sa tanang mga blood sugar or katong ginatawag nato na glucose no din na sa atong bloodstream padulong dito sa storage no ang ato ang atay. So yan ang siligo na dadunay dito padulong ang katong sobrang sugar. Karon sa insulin resistance mga Sir Rick no kadi siya na terminology sa kuang pagpana sa kuang siguro mga 15 years na ko sa as medical ang pag-una ko siya na himamat no tungod kay usa na siya sa mga bag-ong paghunahuna mga panghunahuna ba gitan-aw kung giun sa ang sa ka-diabetes no
kapag kanaganing gikan ang proseso niya gikan sa wala pa diabetes ngadto sa padulong sa full blown diabetes mellitus tungod di ay na no sa insulin resistance. Ang insulin manggod pag once nga kutay ang tao grabe siya mukhaon no daghan siya kinakaon and wala siya igong activity sir Rick. Ang mahitabo di ay is ang pancreas magsigi siya produce og insulin no. Siya produce og insulin aron nga katong sobrang asukal nga galutaw-lutaw iya gitong masilhig no kay marag normal na coping mechanism sa lawas no yang mekanismo na pagdaghang sukal dili ginagamit sa lawas kasi kinahanglan emergency so ato nang ipuson no. So ang mahitabo ang utok sigingon daghan gid asukal pancreas sige pagbuhat pag insulin so sige buhat og insulin hangtod sa ang atong lawas mismo no dili na siya mawala tong iyang pagkasensitibo no? So imbis nga mukaon siya sugar no mawad-an na siya og ang sabi tawag niya na magkaroon siya resistance no dili na siya maduplan sa insulin. So ang mahitabo is naglutaw-lutaw na ang insulin din na sa imong bloodstream no nga wala aduna na siya katungod ang hormone ng na insulin sir Rick maliban sa tigsilig sa sukar no maka-cause pod na siya lain-lain ng mga symptoms sa lawas mo nang mo release sa pod ang utok na uy daghan na kay insulin release sa pod og glucagon so duha na siya ng hormones nga magbangga na siya sir Rick mo na siya hinungdan sa pagkontrol sa sugar sa atong lawas. And speaking of taas ka sugar, ang usa sa mga ginatawag na nga sintomas ra ba no para mahibalo kay kanira bang sana kanang taas kag sugar kasagara ani wala kay sintomas nga makita sa sinugdanan no apan na doon yung mga makita nato sa itong mga lawas baka itong ginatawag nga mga ginagmay nga mga sintomas sama sa pagpangihi kada gabi no usually yun mga 2 to 3 times every night especially kung dili na makontrol sa imong kidney ang asukar. And aside niya na kaning ginatawag na acanthosis nigricans mao kani siya nga mga itom bitaw nga mga parts sa mga folds no kaning mga panit nato nga mga mapilo sama sa liog, sa ilok o baka sa mga singit nga usa kani sa pinakaklaro nga timailhan sa buot pasabot taas kay kag insulin sa imong kalawasan. Ngano man na Sir John, so may matawag nato nga reason nganong aduna may pagpakita sa ginatawag nato acanthosis nigricans sa ato ang panit nganong mag-itoman kana siya Sir John. Kada Sir Rick no ang insulin manggod makapromote na siya inflammation no so pag once nga adunay inflammation sa imong lawas isa na siya ditong pag swelling redness o later on darkening of the skin no so once nga gani ang ato mga medical pag makabalugyod siya nga adunay insulin resistance ang tao no na pwedeng high risk no sa increase blood sugar o at risk siya sa pre-diabetes or diabetes if makakita sila og inflammation like example kaning ginatawag natong acanthosis nigricans kining mga itom-itom na spots no example kaning sa liog no kasagaran kaning di ba makita tag kanang chubby no or kaning mga dagko ay sa kaning itom ka ilang diri ya itom ilahang dagko ay wala itom ang diri ang naong diri no ang kanilang mga siko ang ilang mga singit ug ilang mga ilok no so kana siya no Sir Rick no sa tanan natin kuminaw no isa na sa mga signs no kung bantayan nato tanan kung aduna na ginatawag na insulin resistance aduna inflammatory response no nga basin taas kayo ang sugar sa usa ka tawo. May gani kay ang said marketing surgeon adunay pagtabang kanato kaning ginatawag natong said panyawan with mangosteen or kaning said panyawan plus mao kini ang kapsula igsuon nga napamatud-an nga makatabang sa pagpakubos sa sugar level sa lawas pinagi sa pait nga sangkap sa panyawan nga herb. And of course napamatud-an pod nga pinagi usab sa pagtabang sa mangosteen kanang mga itom-itom nato sa itong mga kapanitan labi na kung kita dunay taas nga sugar level medyo mapakubsa na to no and at the same time makatabang po na sa to ang skin nga mamahimo siyang moisturized and of course adunay insakto nga ginatawag nato nga pagka-color ni. Bueno Sir John, salamat gyapon sa kahigayon nga kauban kita ni ining adlaw. And of course para sa itong mga kaigsunan diha nga nagapaminaw karon ang atong topic alang nining atong hugyawan mao kining mga insulin resistance no o kun ang topic nato is kaning insulin resistance o ang mga epekto nini sa atong mga kalawasan. Sir John, salamat kaayo. Yes, salamat kay Sir Rick no sa another chance na po napunta padayon pagyapon sila sa pagsubaybay na nagpunta.
Sa ato mga kaigsunan diya nga adunay mga problema sa panglawas, ilabi na kung ikaw panalitan adunay pagtaas imong sugar level, timani kanunay adunay pagtabang ang SED Marketing pinagi sa ato ang SED Panyawan Plus Mangustin, ang kapsulang na pamatudang makatabang batok sa pagtaas sa imong sugar level. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus Mangustin, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa SED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.